Bye, kumusta dia bay? So karon kay daghan na kay kog buhatonon sa eskwelahan, murag mo pahuway sa kog pahuway sa kog pila ka days or weeks nga mag-vlog. So kani nga Bisaya vlog na ko gud wala kay ko naga-upload ani kay natoy time kani akong gina-permig upload kay no brainer upload about na nala akong buhaton no. So kanila akong ginabuhat-buhat gina-upload ba. So the thing is masayon mas Bisaya wala ko pakim storya lang sa kunsa diha tuod no wala nag-record ko o sige try na to magsigog upload mga video ani nga channel sa kunsa lang takalaw storya kunsa and we'll see how it goes but more or less Hawaii ko mo rest you go these days because the thing is yeah medyo kapoy mag-vlog and daghan kay kog batonon. Most of my vlogs to sa Pikas, to sa main channel, sa Bistak Vlogger. So, kung ito patambok na ako, mulingaw sa siya nga vlog unsa. Pero, yeah, kaning Bisaya bay, mura magug ka ng paki ba? Sa kung sa buhato ni mo. Nang talang. Karoon na sparks ako noon na about kanila akong sige upload nga wala ko'y paki. Butang-butang lang akong videos. Ko'y paki alam mo siya akong ibutang. Stingan na ito patakag butang. Sige. Mura to, nag-update ako ninyo ba? Nangumusta lang ko ninyo. Ako nga rin kay murag, kapoy. Dami kay kanang kuan ba? Ibakasyon. Masa kay kabakasyonan. Nagklase pa rin ko. Pwede na akong klase na ko nila. Napali akong klase. So, mura to ba? Mura to. Kaya kung namoy lingaw, makasuroy mo sa Bikas Vlog, akong i-link ang vlog diri dapita or diri sa ubos. So katong akong in-English nga vlog. Agi sa tonyo subscribe sa tamo kung makaagi mo please. Pangalan niya Bistak Vlogger pero ang akong pangalan may mainline ngadto. So, sorry niya mga tubay. Sige. Bye. So nag-edit ko karon nakabantay ko ba? Daghan ko dry skin no. May problema sa weather nga rin. Mas init sa Pilipinas pero uga ang hangin nga rin. Nya, ingon sila nag-ablay daw ang ozone layer some parts here. So nawa, dry skin. Di ko inani kay flawless ko sa una gud. Akong buhatonon ba? Di ba focus? Sige lang, ayaw nyo tanawa. So nag-edit ko karon sa iPad. Muna akong ginabuhat. So kani nga video gina-edit na ko sa iPad. So try na to iPad ang tabasig edit. So mura to. Puno lang ko. Sige bye.